As usual, ako ginigitaong gihangyo ha. Sa tinuod lang, naay higayon before the impeachment trial ni Vice President Sara sa mga nagangay panahon. Bisag dito pa may sa magikay, ako ni from time to time akong hangyoon sir, ikaw explicar ani sir kay mas lawom gyud kaayo ka og magpasabot o ako mangutana lang gyud ko nimo. At karon amo ning gihimo akong gihangyo nga og mahimo og kadalones ug wa lang gid sa importante kaayo. Unya i-priority ang nindot lang i-priority niyang DYKC. Akong ibalik Sir Eric Espina. Sir Eric, good morning nimo. May buntag kuan kauka og kay makitaan man ta sa tibok Pilipinas kay daghamang nagsunod sa imong programa. Kuan lang naimbag na bigat mayap aba kay ka masantos yung kabutsan itsi kayo amin. Siyempre, di nato kilimtan sad, no? Magandang umaga po sa inyo lahat. Maayong buntag kaninyong tanan. Buenos dias. Maradyaw na adlaw sa Ijuhurot. Maupay nga aga, iyo nga tanan na dida. Simple, ang atong mga kaigsuunan sa Southern Mindanao. Bismillah, Rahmanirrahim, Assalamualaikum, Warahmatullahi Ta'ala Barakatuh. Magandang umaga po. Gana ni mong lingwahe. Sir, multilingual mga sir. Liba na ko. Ilocos. Murag apare hanggang ulo halos tanang lingwahe ni bawaan malimo. Kay makitaan magugas tanan, kao ka. Lagi tinuod. Sir, salamat gyud kaayo nga matag Lunes akong hangyo gini mo ug wa lang gyud kay kanang ako balik ko na wa lang gyud kay importante kayo. Tunghain taon mi diri kani akong program kay mao ni nagkana kay comment regarding ni sa kuan ha sa impeachment trial ni Vice President Sara nga ongoing. Kabalo ka kao ka, daghama ka kayong guest no, nga makahinabi labi na sa Manila pagyud, mga bugat nga mga tao ba. Pero nakahinumdum ko sa giingon ni Jose Rizal nga kuan lang ni pasensya na mo ako ning in Ingleso no. Dili ta mag nosebleed pero kailangan makaton tagamay ba. Without virtue, democracy cannot survive. And then ako pong dungagan ang giingon ni Jose Rizal, republicanism can only exist when there is integrity in government. So ang akong pangutana, katong mga bugat nga imong na-interview kaha, no? Kinsa kaha dito ang dili mga yung nana na lang. Dili mga Ganit sir. okay. Sir karong hapon ba? Ipadayon na ang laing witness na pod kay na human naman to ang direct o cross examination ni John Mark Yes. Kalilong. Karong hapon laing taga NBI Regional Director kini si Attorney Jeremy Luntok. Pero ang ilang gingon nga 92 days sa gid ay matud pang Pinglakson gapon, Senator Pinglakson nga kinahanglan mahuman nila in 92 days ang trial. But pasabot after ana judgment na siguro. Pero unsa imong tan-aw sir? Makaya ni in 92 days nga i-consider mo sa usa ka witness 2 days gyud siya. Kuan kaning mo balik ta sa punto ngano akong gidala tong papel nga akong gihatag. Yes. Nagpahilom-hilom lang ko kay di man ko gusto nga murabag nagpaarong ingnon ta. Murabag daghang hibaw-an gud. Kani ako Salve Amici ra ni siya. Sa may Salve Amici murabag tabang ba? Tabang lang ni nato. Dili ko amicus curiae ha. I am not the friend of the court. Friend of court. Okay. So ang akong punto nga ang akong gipanghatag ninyo palihaan ng papel nga akong gihatag nimo. Kuha na siya, of course, ang mga abogado moingon na dili naman ni kuan, dili naman ni karon ng batakang balaod sa una man ay. So ang ilang pirming isulti, this is no longer holding. But it has weight. It is no longer Dunay gibugaton. Nagibugaton pero dili na marabag holding. Pero kita nga mga yanong katawhon kasabot man ta nga makita ta sa atong ginikanan mo aminta ta adlaw minatay mo adto ta, di ba? So naagyo na nagoy tradisyon. Tradisyon na gyud na. Tradisyon sa atong konstitusyon nga ingon na ang atong pananaw. Siyempre ang abogado maingon nga wala man nas balao di na siya mao. Di man namantay nalimtan ani kay namay mga sa Tagalog mga kagawian. Nga kinahanglan atog yung ampingan mayo. So muna ako nang ipakita ninyo kanang wala gyud na sa Manila kuan kaning kaoka no. Now ako na siyang nahisgutan simply because na UP Assistant Dean for the College of Law who said we have over judicialized. Unsay pasabot sir? Mura na nig kuan, this is now a court. It has become closer to a court system. Nga murag
ang tanan gyud technicalities naagi himbisan gyud tanan. Nakahinumdum ko sa giingon ni Senator Juan Ponce Enrile, katong buhi pa siya, ninong man ako siya. Ingon siya nga, impeachment is sui generis. So it is a class of its own. Sa iyang punto, it is political and judicial. Siguro, anang puntuhan na, di man sa panghinambog, pero kuan man sa tagamay, makahatag man sa tagamay ang iyang ako lang murabag paaging pangutana ba? Kay kana siya maguna-una naman na siya kung pangutana. Bitaw. Sa pangutana murabag wala ka ningon nga oy sayop man ka dili pero mayon ko ninong unsa may tan-aw nimo aning inana-ana then maguna-una siya murag may tama ka rin Eric. Wala na siya. My point is this. We have over-judicialized it because the customs of an impeachment court is now gipattern nato sa usa ka korte. Muna moabot nag 92 days. Si Bill Clinton was only about 1 or 2 months na human. Lagi, katong akang Monica Lewinsky nga kaso. Yes. Question. Mga pangutana panlitan nga, did they have sex as president? Di ba? Ka Monica Lewinsky. Monica Lewinsky. And then number 2, nibakak siya. Correct? Nibakak man si Juan, nga si Bill Clinton adto nga I did not have any sex. Wa sila pagkihilawas. Oo. Sa Tagalog pero napasubo ko no si Monica Lewinsky. Natamo nga ba? Karon wala lagi siya na impeach. Unsay sir i-rewind ko gamay unsay hinungdan ato dali di lamang ko ka kun ato recall og unsay hinungdan. Ang nigawasan to it was consensual sex. They were in the proper age. The president was correct, proper age, ang babae proper age. But the point that was being asked is nakalapas ba siya? Was that an impeachable act nga they had sexual relationships? One. Number 2, kay namakak siya. Duha na to ka article ang yang murag duha na to. So, question. Should the president be impeached? Panlitan, in the Philippine setting, President Caoca or somebody else, President Juan de la Cruz, had sex with somebody. Nabisto. Pagaw man namakak, unsa man na siya? Pwedeng i-impeach? Ato lang gi-simplify, ako lang gi-simplify ba para makahuna-una ta bitaw, no? So kana gyud kinahanglan iagi ba gyud murag ang style sa mga rules murag korte. Kay si mismong si Senator Juan Ponce Enrile ningon nga even the rules on hearsay can be relaxed. Siya na mismo niingon. So, sir, putla ka na lang. Sir, rules on hearsay can be relaxed pero nitong kas tinuod. Pwede ka motug ag sinuod pero in short, kung sa atong term, senator judge ta, dili kayo ta technical. Nga nakalimtan na nato ang yanong katawhan ug ang community standards. Sabot mo? Nabay mga community standards ba? Natay mga tinuhuan nga murabag dili kinalan sobrang technical. Nga man nasulti man na nako. Because kita mga Filipinos, in kanitabang lang din ako sa mga senador, we see this as a political and judicial process. Muna sui generis. Akong gipropose, akong isulti, akong idungag nga tabang, this is not really a political judicial process. It is a political constitutional. There's a big difference of this. You have to define the political side, klaro man but you have to also redefine what is judicial and constitutional. Kaya kanang judicial, murag ni gamit ka sa court system. Sistema gyud sa Husgado. So, but an impeachment is a political and a constitutional function. Kaya unsa may trabaho magyud mga justices, mga judges, mga senator, di magani na tawag og judges sa America, they're just called senators. They will use another term which I will introduce later on. Okay, para makasabot mo. Okay? Ang giingon pa gani ni Juan Ponce Enrile, the job of a senator judge, that's the term he uses, which I may disagree with, is to make sure that the Bill of Rights are protected and are not violated. Article 3 of the Constitution. The entire Bill of Rights. One. Number 2, to weigh the evidence carefully. Doesn't have to be judicial in nature. It can be your common sense. It can be community standards. It can be about credibility. It can be about fairness. Okay? Muna akong punto. And then the third one is he said, si Senator Enrile, to make sure that justice is done. But I would rather use the word
accountability. Kay kanang justice Ah, sa pod, yes, mapunta sa Ato na sa judicial process. So muna husgado nang na sa na-over-judicialize. Now, what am I talking about? Di mo kasabot, no? Wa mo tay history aning daghang judges, di ba? Naanad man taso sa ka-judge, sakto? Usa ka judge, di ba? Yeah, usara man gyud. Diin man nagpanukad ning kuan atong konstitusyon sa pagsabot aning impeachment court. Nga murag naman 24 makabuk ang judges. Di ba? Di man na nagpanukad sa US Amerika Constitution. gyapon, of Amerika, course. okay. Diin man ako na lagi shorten para makasabot ta. Diin man nakuha sa Amerika ning murag inaning klase ang style sa system of justice. It is called the jury system. Pero ang Amerika, sir, Ang kung doon sa jury tika, system. So actually, kaning atong style para masabtan sa mga senador o kita is actually a jury system. pero Na- sa Amerika, sir, po doon sa tika, Oh. ang ila na maghapon sila jury system sa ilang husgado. Naa sila jury system. Sa husgado. Yes. Oh. It's always jury system. Napagani grand jury, lahi ng grand jury sa jury system. Ako nang explain. Ang jury system, makita ninyo sa TV, it's a civic duty sa kada yanong katauhan to render democratic justice. Dili na To- sila to- abogado, sir. Dili mga jury, dili abogado, ordinaryong yanong katauhan na nay rason sa So diha na kasaysayan. mong sibo sa imong giingon nga community standard. Community standards. stilan. So, para makasabot na nga, bakit maraming judges? Bakit maraming senador? Bakit hindi isang committee lang? Because we got it from the Americans. The Americans got it from England. To be specific, if I'm not mistaken, 615, 1215. The year is 1215. Tandog kaya grabihan ano? That is called the Magna Carta or the Grand Charter, where there were 36 promises nga mura ba gihatag sa hari sa mga baron nga mga royal blood nga nagkudita. So para dili maguba ang England, sige ako ni mga i-promise ninyo. So it became the 36 or 32 promises to the different barons. Gigag saysaya na. Apil na sa atong katawhang katungod. Panlitan, due process, that came from England. Of course, we had influence from Spain. No? Pero I'm saying, in 1215, kanang due process, gihatag po na, o sa may due process, kani si Oscar Pasaporte, ako na lang inanay ba, nakasayop sa hari, dili ni nako pwedeng ipa-exile. Dili ni nako pwedeng ipapriso kay gusto nako, kay hari ko. No. Ang soberanya ni hinay nagsibo, padong nas patas ang tanan. Dili lang kay hari mo makagagahom, dili, kundili ang yanong katawhan, gihinay-hinay apil nga naay gahom. Hastang gilgig. Okay, that's one. Due process. Number 2, fairness. Fairness in the taxation system. Ngaman, ang hari mo yung tas ugma ng mga buhis. Pag sa kasimana, kulang pa, dungagi pa. So, unsa may gingon sa mga baro, no, di pwede. There must be representation before taxation. Di man na nato nakuha from England. Before the US, sir, England. Because they were a colony of England ba ya? Remember? Like, yeah. So, even that, no taxation without representation, without hearing. Now, what else? Freedom of religion. Nga ang hari sa England, dili makialam sa state religion. So, separation of church and state. Nagpanukad na siya. Diha na po nagsugod. Yes. So karon, since the US was a colony under England, nga man itubaw man ang grand jury, kay ang prosecutor pangitaang kag kaso nga Amerikano, pangitaang kaso kay ngano kani siya colonialist man siya, gusto siya nga Amerika mahimong independent. Kasuhan ni nako para mapriso. So muna nang nigawas ang grand jury. Ang Amerikano dili pwede ng prosecutor nga mag-abuso sa iyang gahom. Kinahanglan kita natay mo tawag og grand jury. So ordinaryo mga tao na sa komunidad, palitan si Oscar Pasaporte gikasuhan o ako gikasuhan. Taga DYKC o kani mga dool dinis barangay ray mo maminaw sa iyang kaso. He has been accused of this. Karon unsa may gingon sa grand jury? Ang purpose sa grand jury is not to render verdict guilty or not guilty. No. It is to say naabay basis ang accusation, naabay basis ang pag-file og kaso against Oscar Pasaporte. Okay, that is the grand jury. Now, kanang grand jury is from 16 to 23 people. So muna makita nimo sa lida sa kuan. Sir, 16 to 23.
ang pwedeng Ang presiding nila, officer. judge gyapon. Mao na ang ang ika-24. Mo na yung murag presiding. Kaya di na nato nakuha na murag presiding Astag- judge. Lawa. Presiding- Karon pa ko kadungog tumihanin so, sir ha. Wala magud na explain sa tao nga maning una na. Muna kita wala tay history sa jury system. Oh. Unsa may gibuhat nato? Nagpaduol ta ni dapig ta sa judicial process, criminal procedure, civil procedure, rules on procedure. So it has been over judicialized. Mo na giingon na anang pasabot ana kay Pastilan. wala tay jury system. So mo yun na. And then lahi pag yun ng petit jury. Trial by jury. That means a trial by peers. Sa England gibuhat po na siya. Trial by peers. Kana bang Mga kauban? mga kauban ra nato. Kani mga kauban nimo, pwede na siya. O kanang sa gawas, mga taga-barangay, pwede na siya. Of course, you can object to certain people becoming jury, no? Now, what is a petit jury? Kana French man gani siya. Kani, it is for purposes now of determining guilt. Guilty or not guilty. Muna makita ka sa Amerika, daghang tao nga naglingkod na minaw sa judge. Mintras ang kaso gihiring. Gigiring. Because that is a jury trial. Nga man di ba sila gustong judge? Kaya na po yung mga judge sa panahon sa kolonya pa ang Amerika, nga mo dapig sa mo halok sa hari. Sabot mo. Okay? So kinahanglan ang jury mo mo guilty or not guilty. Ang trabaho ng judge is the jury will dispense with this this evidence being presented because explain lang pero ang jury gyapon masunod. So kanang jury is between 6 to 12. Katong grand jury is 16 to 23. 23. Ika-24 ang presiding officer or presiding judge. officer. So, mauna siya. So, Aga de ana, no? and then, the jury system has to be unanimous. Dili na botohan. Ingon na fail safe system ba nga dili ba mo musipyat gyud na usay mga 99%, 91%, pero ang kitantanan let's say 12 ta kabuk o 6 ta kabuk moingon nga di siya guilty pigoman moingon sa Oscar di oy guilty siya ngano man mag-discuss mi sa jury room kanang jury room bawal ang media, bawal ang maski kinsay mo istorya ana, maski si Oscar Pasaporte dili pwede mosulti nga among gi-discuss yung nani nag-away-away, dili pwede while the case is being heard. Kay ngano man kung mustorya si Oscar Pasaporte nga nagdebate mi nani ingon si Sir Eric mo ni siya unsa may buhaton nay mo duol nimo mo influensya nimo nga mo ni buhata. Sir, kaning rules of judice. Kaning punta sa tingin, sir, ha? Mabisto na nga kani si Oscar Pasaporte not guilty ni siya, ako guilty. So katong mga tao, mga amigo adtong gibutang on trial buingon nga storyahan tikaw ana. Karon part of the reason muna kanang jury system sa Amerika wala nay sulti. Sir, kanin lang kayo. Kay para dili nimo mabasa, kaning jury Dili nimo mabasa. What is happening now? Ang mga judge, ang mga senator judges, mahalata nimo kung kinsay gidapigan. Correct. Nalalinya daan ba? Mo na Pero sir, linyada. ang role on sub judice, lahi man kay murag preempt kas judgment. Murag ang maigo ba dito sa Estados Unidos o kaning mga senator judges karon sa impeachment trial ni Vice President Sara, naaba sila ani? Da sila sub judice rule gyapon. Walay problema na. That's kadaghanan sa mga legal systems na ganay sub judice rule nga do not discuss the merit of the case. The merit of the case. But by the questioning during the court hearing, Klaro na. Maklaro ka kakita na. Di ako kakita niyo. Yeah. Kakita mo. That's why in Klaro na. the American jury system, naglingkod ka, you are jury, you are not a judge. So technically speaking, ako ra na ang mga abogado mo ingong gaadi maka-abogado, makahibawan. Okay ra gyud nako, kamoy abogado pero atong hisgutan ko no ni be. Sige, ikaw to basa ta makaabutan eh. Sir. This is actually akin to a jury system which we copied. So Still para yan. makasabot ang mga senador nga kung ako lay masunod, ayaw mo pagsulti, paminaw lang mo because muna ang impeachment court sa US, ang mga judges, ang mga senator jury, which I prefer to call senator jury, do not talk. They do not object. They do not stand up to talk to the witness. They do not do that. Di man pwede kay bush. Batin man dito. Kaya nga judge manggod siya. Ang concept ana should be he is a senator jury with one presiding officer. In the guise of clarification lang, pero kanang ilang pangutana usay leading kayo. Muna siya, leading the witness, Your Honor, objection. So akong punto, mao ni siya. Sa jury, sa impeachment court sa US, kung na ako'y clarificatory question or objection,
Senator Espina or Senator Pasaporte, mabuhat kog suwat, pak, katong giingon nimo. Senate page, come here. You give it to the presiding officer. O, abot ka. So ang presiding officer mo ba? Yes, kay ang hilom lang mo para dili ba masamok ba? Dili mabisto kung Silan. kinsay hay mas maayong procedure. Sige, paminawa ko ninyo kanang inyong madungog karon nga murag drama kay mailhan na gyud. Mailhan naman daan. Mailhan na. That's the reason why in the jury system secrecy is very very important. Sir, ako na ning isingit. Panahon ni Senador Rene Espina, imong daddy, na ba impeachment trial during his time as senador? Wala. Wala. So, Kaning imong it nakuha. has never been tried. So that's the reason why atong subayon din manigikan ni murag yunaning style la. Gikopya nato kang kinsa. American system. Why am I saying that? I'm not saying gikopya nato tanan. We are heavily influenced. Grabe. Nga man heavily influenced. Ang mga abogado na kasabot ani Tidings McDuffie law. Yes. Before the Philippines could be granted 1917? No, Oh, sorry, sir. 1935. 35. Before we could be granted independence, we had to draft a constitution. Okay? This constitution was going to be submitted to the executive branch of the United States. And yes, we were a colony god. Sa may mamita sa may mabuhat sa kolonya. Under god ta sa US. Sir, isingit kisay nag-draft sa atong Constitution 1935. We had a constitutional convention. So drafted by the By the CONCON, Constitutional Convention. Oh, and then they came by the up. delegates. Yes, by the delegates. This 1935. And then, gihatag dito sa kuan. Sa US Congress? No, not Congress. It's only an executive decision. Under the Tidings McDuffie law, it is FDR, Delano Roosevelt, who approved it. Na okay ni siya. Pero there were other appendages. Natayan akong subject. Okay, so napa siya gi-appeal nga mga kaya kolonya gud ta gud. Merkado gud ta nila gud, di ba sakto merkado ta? Yes. So unsa may gibuhat nila? O sige, pwede mong kuan, pwede na mong ma-independent kay mo man ato gihangyo, di ba? Independence. Hastilan. But you will still first transition period 10 years as Commonwealth. So ang 10 Commonwealth years Commonwealth plus in defense, foreign affairs, and in economics, kami say masunod. Sir, inani. Okay? US ang nag-approve. Yes. Pero how about ang Japan? Ang Pilipinas ni Dukot. Ato sa ning i-side bit sir. Atong ikuan Japan. Ni Dukot man ning Pilipinas nga US gapon. Nganong ang Amerika, ang Japan ang naghimo sa ilang konstitusyon after Second World War, Amerika man. Nitubo laging mayo. Very good question, kuan no, Oscar. Dili lang gani Amerikano ang nibuhat ana. Kinsa? Ang nag-supervise was a person by the name of General Douglas MacArthur. Yeah. Oh. Siya mismo kung unsay gisuwat anang mga langyaw pag yun ang mga nagsulat. Mga langyaw napay babae din ang nisuwat ana. In short, it was a Douglas MacArthur Constitution. And Lagi? it was approved. Oh. The question, nga man may laging paagi. Firstly, because, well, the Constitution basically was written well. Number 2, although it was written by foreigners. Number 3, muna gingon, sometimes it is not the car. Maski hatagang kag dunot nga auto. Pero kung bati gyapon ka mo drive, bati gyud kung asa mo Resulta. kadong. Oh. Resulta. Maski gwapo pa ang imong konstitusyon, pero ang nagpadagan unsa man? Walay virtue katong giingon ni Sus! Dili. Walay virtue katong giingon ni Rizal. Ang akong giingon, walay integridad. Asa matadadon adto tas mga ginanang mga suga nagblinker ingnan. Dito dadon ang at unsa may mo giingon ako, demokrasya o disgrasya? Muna tanawon ninyo na akong Facebook nagbuhat na kog murag editorial kada adlaw kaoka nga AI generated klaro AI generated sa kanang mga pinaka-importanting headline karong adlaw. Now, sir, kaniyot kaayo kay Kasabot na ka jury system. Yeah. So karon ang mga senador na to ang makasabot na. dili pod sila sir. Ngano? Wa man na nila I don't know kung kadtong kang Miriam ako fully agree ko atong giingon niya kinahanglan unta. Wa sa mo mention nga kinahanglan ang atong constitution able to read and write lang. Dili na ang angay kuno ng usbon ang maong provision kay Ako kung against magsenador ka. I'm against that.
Tinuod? I'm against that. Why? Because we have to democratize every person who can run for office. Ang mga tao maingog, si Miriam Defensor Santiago, sakto. Magpakita ay tagkuan ani reference. Sige. Sige ngo ni Apolinario Mabini. Kutob lang ko din ha. Supako ninyo sa Apolinario Mabini. Basahan ninyo ng iyang kuan, ng iyang giingon kabahin sa kuan. Kanang dato sobra ka sikat ug sobra ka kuan, ka bright. Gidibati na sa una pa. So ayaw na ninyo usba. Pero sir, karon balikan ako. Before tamo commercial break, balikan ako karon sir. Sa imong kuan gyud, maabo makaya in 92 hearing days ang impeachment trial. That's the intention because ang giingon sa defense at least man. So kanang term nga at least pwedeng mo Pwedeng maususan or pwedeng ma-extend. Oo. So mo na siya, mo na ipasabutan na pero timanay gyud ni kuano ka mo na mga issue karon. Number 1, kanang dili kayo klaro nga nasabtan kay mo na ang mga tawo ni uy over judicialized technically. Oh, yeah. Because the jury system wala ni tuhop sa atong alipatakan, sa atong consciousness, sa atong sistema ba. So murag wala na siya nin tubod sa atong, it's not a spring water nga ni nakaabot sa atong hunahuna. Kinsa naghimo sa impeachment rules sa Amerika o kanis Pilipinas? Lahi ang sa Amerika kay ngano sa Amerika ang mga korte di pwede makialam. Bitaw. Because of Dili magpalaban mas Korte Suprema. because nilahi ang jurisprudence. Nilahi ang jurisprudence. Sa Amerika man gani kung abogado ka di man kakinahanglan member sa kuan, Bar. sa bar. Kay dinhi sa ato you have to be a member of the bar because it's in the constitution. Of course they will say that. Karon kung abogado ka and you have to be a member of the bar, kisay nagkupot sa imong liog. Siyempre, Supreme Court. Korte So, Suprema. musulti ka na yung Supreme Court, bantayin ng mga abogado, mong kuhan, gina, mo hipi, yun ha. Diba? Because you're officers of the court and you're a member of the bar and the Supreme Court is the one that is supervising, administrating, and et cetera, et cetera. So, Sila sa disiplina. mo na, siya. So, muna, kuhan yung ka. Diba? Alas 8:34 dapat kandidatos discussion. Sir, salamat kayo sa atong binisayon kinaadman nga gihatag na morong adlaw kabahin ani. Mati, mur karon kay ko kaduhon ato. Wala ka sa Manila lagi. Kadaghan kada adlaw nagbasa mi, sir. Even ikaw kay mas wide reader ka pero kami gani magbasa mi dili tanan ha kay importante na mo balita raman. Pero karon pa ko kadungog. System. Muna, ang angay natong tawagan na dili na Senator Judge kay mo gamit gani kag termino Senator Judge. Makatindog ko, maka-examine ko sa witnesses, maka-debate ko sa mga abogado. Sa Amerika bawal na. Lingkod lang yung ka. Pag humal ko na kay objection gyud nga murag suko ka kayo, you either call for division of the house or you call a pausing of the hearing. So Sir. that pagawso ng mga tao mag-discuss na or ang jury mo gawas mo atos jury room mag-discuss unsa mo gusto nimo magdebate ta na pag humana na balik na punta dito sa kuan. Okay na ta. Okay, wala na. This is the decision of the presiding officer. Pero kung away lang gihapon, wala nagkahiusa, we will divide the house. So, and that is the end of that. Way mahitabo di ay nga. Din sa ato sa In impeachment short, court. dili nimo makitaan kung kinsa mga senadora din ha ang Pabor or dili kontra. because it is a jury. Silence, secrecy. Muna sayop sa procedure na Sir, to. so wala di ay bawal man sa ato ang impeachment court, bawal ang abogado both depensa or sa prosecution makiglantugi sa judge. So why lantugi mahitabo to sa Amerika? Bawal man na dinhi makiglantugi man ang mga abogado sabaan god. The senator judge in the US cannot Di man sila kapangutana. dili iagi gyud na sa kay ngano parliamentary ba para di masamok ba nga asa makakita usa ka judge nakidebate na speak as judge Still dan pati na because again we are forgetting it is quasi-legislative ang huna-huna Yes, sa simi. mga senador lang gihapon sila so pwede sila makigdebate sa kapwa judge wrong double mistake. Stilan. Pagiraan. Sir, kagahapon si Attorney Domingo Cayusa, ang kanhi IBP president, unya giila na siyang Kaila ko ana. Yeah. Kaila ko Amigo ana. sir, Dili ko kaila as in lawom kay nagpasabot kaila ko ana kay mo respeto lang ko niya kay mo man na iyang pananaw pero kung imo laging tan-aw nimo ang gisubayan
sa giagian sa kasaysayan sa Pilipinas, naay usa ka provision wa gani nato kopyahan sa Amerika kanang 2/3 to impeach. Ang sa original 1935 muna ako gihatag nimo 3/4 Diray. which is 18 senators. Sir, akong Laon paano nang pero iyang pasabot. giingon sir, kay giingon man nga constitutional law expert ni siya. Ang number of senators daw kanang senator judges 24 pero pwede kuno karon nga mapaus-usan ang 16 nga gitawag og 2/3 sa atong konstitusyon kay ang number kuno dili restrictive og di pod absolute but relative number. Sir, unsay pasabot nimo ani? Pasabot lagi ana diminishing denominator. Ora man na. Ang akong sunod pangutana ana, at what point is it is it acceptable? Are you okay with the Rump Congress? Kasabot siya unsay Rump Congress. Pasabotan ng Rump Congress. Ako na nagisulti sa una. Panahon sa Civil War sa mga Amerikano, natunga ang Kongreso. Ang West Point natunga pod. Ang mga cadets facing the core moved to the left, one moved to the right. One represented the North, one represented the South. In the Federal Congress, natunga pod ang mga senador. So what happened? The Senate of the Northern Forces passed the 14th Amendment. Number 1, granting Negroes to become equal citizens, American citizens. And 14th and 15th Congress. But did they have the majority? No. Tunga ang Congress. So, can the impeachment be also akin to a rump impeachment? Oh, muna akong punto. At what level? Nga klaro man na kayo, subayon lagi na nimo kanang balikta 1935. Kalibapi Constitution, 1973, 1987. Those are my arguments. Mora na ako, I am just a historian. Again, I am just a friend trying to help the issue. Because, maparihan yata sa kanang mga legal experts sa una nga sa Congress, ingon sila nga, usbo nato ning definition sa rape. Unsa man, nga man, unsa may rape. Di ba naman na rape, na sodomy, dili, ilis na nato ng rape. Kinamdom ko ni Congressman Damasing, kibalo ka. Erasmo Damasing. Kibalo ko si plano nila ka ng mga abogado din. Unsa man, nga kung kulkugo nimo ang dalungan, rape. Kung kulkugo ng baba, rape. Bito. Kinamdom ka to. Oo. Nga di ba? So, wala man to nakapasar. So karon ang nahitabo nila, matay, basta rape. Kuhan dayon, capital punishment, lethal injection dayon. Supak ko na, pero sila, ilan ang gitulod, kibalo ko sa nahitabo. Kada naigi-rape, gipatay nga babae. Kaya nga no, giusab man ang kanang naandan na ba? Kung usay naandan ba, kinaadman. So giusab, sus, gipatay naman ang mga babae. Nga man sa una, ang mga girape, wapat siya. Kaya nga no, mubura man ang penalty, 6 to 12 years if I'm not mistaken. So kung ikaw, mo rape pag babae, basig makalusot ko, okay, ragyapon. 6 years, di ba? Pero kung mo rape ko ani, tapos lethal injection ko an, ka, usay may buhatan ako sa babae. Patyo na lang. Patyo na lang. Tablar, pareha naman sa siya. Usay netabo ato mga abogado nga expert ingon siya nga ay usbo na to balaod dili na lang kay lethal injection. So unsa may pasabutan na. So dili tanan. Ang ibalik na ko sa imong gipasabot kaniha. Ang community standards dili tanan gid ay magbase adtong legal nga mga nagpailang legal nga eksperto. Kasabot ang mga abogado nga nabaya na gisubayan ng ato mga balaod. Nabaya Roman law. Usually abutendi, utendi, di mo nagikan ng mga puntuhan na, di na nato nakat-on. So, we have to always look back to form the basis of making these judgments. Diba? It's not just because nga bright ko, ako ning pwedeng buhaton. O sa may nahitabo sa Pilipinas, usa ka bright presidente, giilisdan ng kuan ang 1935 Constitution, gibuhat nga 1973 Constitution. O sa nahitabo, napaga ng republika. Karon ang sunod nga presidente, sikat ko no, muna pwede siyang makasuwat og bagong kuan kaning constitution. Mga experts ang ibutang din na unsa may nitabo. Di ba dagha ka raw nagreklamo sa 1987 Constitution? Sang paita tinuod yun. Daghang kay usbunon. Kay tungod expert, kay tungod bright, kay tungod kuan sikat. Dili ka na. Tanaw na to usay kinaadman nato. Diin man ta nagsubay, diin man ta gikan. Di ba kay atong gitanaw ang ato raman tugkaran. Di na pwede oy. Now, kare sir, ako sa ring ibalik ang giingon nila nga 92 days before Christmas mahuman. Pero sa estilo, kay di apat sa Article 4 napay 3 to 1. Upat man sa estilo sa mga abogado sa depensa o sa prosecution, di pa gani kalitok, di pa gani ma-compose ang the whole question. Automatic objection.
Mao sa nahitabo diri sa Strategy na. That's also being done. ma-minimize ba ang objection, sir? Ow. Listen mo ko na because it is their right to object. It is also the right of the presiding officer to make a determination how to rule on the objection. So that's part kuan man god marabag sige tikag object kay para ang imo bang sa basketball pa na Ma-distract ka? dili ang correct ka. Palitan nagkuan na mo kanang sige na mo daog kay sige nagsaka inyong puntos. Bebe mo tawag tag break. Time out. Time out kay para maputol ang gana sa mga players. Ang momentum? Ang momentum kay para mag-go-bot ba? Okay, murag inana lang para makasabot ang kuan. Napagani style ana. Nga naminaw ko ingon ko naghuwat lang ko nga gamito ning strategy. Usab na strategy ha, moingon nga. Di ba kuan ikaw mo'y dito tapad ani mga tawhanan Tapos object no I withdraw your honor. Basta lang Lagi. gituyo na kay ngano. Para lang masulti niya ang iyang gustong isulti. Pag human ikalit og i-atras. Pastilan. Ano yung mga strategy? Ina ba? Bit mo lagi na. Ang akong pangutana ni mo, sir, og sa mga kaning common kayong mga tao ba nga imo nang itubag. Mo man ay pasabot, we have over-judicialized it. Lagi. Kay these are trial lawyers. Kanang mga nasa tubangan nila, mga trial lawyers na, sumura na siya nahimo ng it is now akin Tuwa na to a gyud sa criminal- husgado. Mura naghusgado. It Yep. is not an impeachment court. It is not a jury system among peers. Mo na akong pasabot mo na atong gitrace ba? Katong ka England sa US kay ngano wa man tay kasaysayan ang jury Sir, system. di apa. Nganong wa man ta mo sunod sa impeachment court trial style sa Amerika? Nganong dinhi sa tuap samok man kaayo ni halo sa lang Kay ngano? magbugno ng mga Kay babaeng ngano? senator judges. Kay let's face it, basta mo yung gani kakabugado, murag magpahipi ta. Murag siya nagyoy kay balos tanan ba? Murag kay inana ba, di ba? And then basta mo yung kakabugado, uy, attorney, sige attorney. Pero kanang attorney is very good at certain expertise. Some are trial lawyers, some are corporate, some are taxation, some are labor. They are experts generally in a lot of things, but there is a specialization in everything. So akong punto is they cannot be an expert on everything. Okay? Sura, ako dili ko mutuo ani kay una karong hapon, sir, ako lang ilakbit ni. Karong hapon si attorney Luntok, NBI Regional Director ni Bogado. Ang mo direct examination pa mangina sa prosecution pa mana. Nya posible ugma ang cross examination, napay redirect, napay recross. So kani Ama. posible ni. Kana magong inana gyud, kuyawan magukuha na kuan kaning Oscar kay ngano. Do you remember katong kudita ni Juan Ponce Enrile? Di ba? Gifailan siya kudita? Yeah. Okay. Mm. Actually, he was in the terrorist list in the US. Di mo na wag na tinuod. dito Amerika. Hasta si Senator Hunasan. O sa may nitabo niya, gipangitaan nagpaagi. O sa may gibuhat, ang DOJ secretary sa una hawak ko gingong karon ha. Sa una niingon nagpagawas og kaso kontra kang Enrile nga rebellion complex with murder. Sus, ang tanang kadaghanas mga abogado, sus, murag nasuko kay there is no such crime as rebellion complex with murder. Pero gikasuhan siya sa DOJ. Ako na nung- Gihatag sa NBI, kay ko sa gibuhat sa NBI director. Nga abogado, resign. Panahon na ni Cory, sikat ang presidente, Si, di ba ni-resign. si FMD na ang DOJ Secretary, I think. At that time, yes, correct. Pero ang NBI director, di na lang na akong nganlan, kay ni-resign. Pagkahuman, nagibuhat sa DOJ, they put another NBI director nga murabag, ikaw na bago ngayon, ikuan gyud na, ituod gyud na. So iya gyud nagituod. So I remember gidagyo sa Enrile dito sa DOJ, tulo ka buk panel of kuan nga kanang members sa kuan sa DOJ, gihearing siya kanang that animal called rebellion complex murder rebellion complex with murder. Sir, bagutan na. Mahimo dahil sa mga abogado ang mga kaso bisag wa masuwat sa ato mga sa penal system. Sulayan. Tay. Napamanggani ka ng style nga kung kanimo imong i-charge ng tawhana na base niya makalusot. So ato na lang ning ituda-tuda kay base niya mo plea bargain mo sa mubalik lang gyapon sa atong punto. Dito sa angay ina na ba style ba? Laina na. Nani manginana kay that comes with that's part of the the profession. Pero ang ako yung gibantayan din hi Oscar, kamusad kamong mga naminaw. Number 1, determination of the 16. Dili gyud na pwedeng
Usbon. Usbon. Based on akong gihatag ninyo, no? Yes. One. Number two, Regardless of warm bodies or not. yes. Oh. Okay. Sa Dara dire. because sa US, Manggod, honestly, sa jurisprudence nila, you cannot stop a senator judge from performing his constitutional duty. Okay. Yes, you cannot. But here, lahi man jurisprudence. Anyway, be it as it may, how do you allow Senator Bato, how do you allow Senator Marcoleta and Jinggoy Estrada to exercise their rights? Now, the impeachment court should meet and decide on this issue. Pero sir, naanay giingon nimo ha, katong ingon no abstain or absent. Muna, ay, padunggo ko din na. Sa Amerika, mo okay. abstain gani ka, mo absent ka, pasabutan na, not guilty na, oy. Yes. Not guilty na. In fact, in the impeachment court sa US, kung ang palitan lang ha, si Sara Duterte wala nagpakita. Wala siya nagpakita. Paghuman walay plea nga gihatag. Kung sa may buhaton i-enter sa impeachment court, let the records state that Not guilty, Your Honor. Maski wala din na. Because sir, only Because it favors the accused. always. Now, pero sa impeachment trial, sir, pero sa arraignment gyud, sa regular nga mga husgado, importante kayo ang arraignment. Kinahanglan basahan kasi mong kanimong arraignment, basahan ka. naagyo ka. Pero in this case, Bagod, you are actually, murag imong gisomons, murag imong gisubpina. An official of a co-equal branch of government. There's a difference. You have to look at the mandate. You are not treating him like he is not an ordinary citizen. Ang huna ang gustahon, special treatment. Mao gyud, that is patay kabiya. Kapuyan ba ako ana kay labi na ka nang moingon nga special treatment sa prisuhan. Sulay mo adtog sa prisuhan, dili na special treatment ang kondisyon sa atong prisuhan. Ang tinuod ana is there is a continuing violation of human rights of those people that are in jail. Because the conditionalities of our prison system is so bad, it is subhuman. Tinuod gyud sir, no? Subhuman. Sus. So I don't like, ako lay papilion, wag nyo sabihing special treatment. Kasulod ko ana, kapila na ko kabisita ana nila, oy, luoy kaayo. Kanang magduyan na lang ito, sir, kay wala kabarugan o ay kahigdaan. It's a violation of human rights. Pero wala lay musulti ana kay ngano kay nakalapas mo good, kay nakapatay, kay sayop gyapon na. The Constitution says deprive them of their life, liberty, and property, but not their humanity. Goodness. Sir, asa man gyud ang mga prison? Ako ngayon lang din, no? Sige. How do you allow Bato de la Rosa, Marcoleta, and Jinggoy to vote? Let the impeachment court permit them to submit a notarized document of their vote. Pwede. Okay? Si Jinggoy, sige, musunod na lang ko sa jurisprudence. Ako, mu-question ko ana. Suspended. That they can be suspended as senator. I disagree, but that's just me. I'm sorry, but I disagree with that decision. Because you cannot suspend his being a senator. You can detain him, but you can never deprive him of the mandate that he was elected directly by the Filipino people. Thank you po, sir. As far as I'm Sir. concerned. Dili ni siya dili ni siya secretary, di ni siya mayor, di ni siya gobernador. This is a senator of the Philippines that wants to perform a constitutional duty. So, allow and notarize. Karon, si Bato, pwede sad. Question, can they monitor the proceedings? Yes. Can Bato look at the TV? Yes. What else can he do? Pwede pa bang gani internal rules? Oy, senator ganito, o senator ka, mo text ko, ikaw na lang pangutana, kay wama ko din ha. Pwede ba na? Nga man di man pwede. Ikaw gani, bubasa gani ka sa mga statement question din na sa mga tao, Correct, diba? yeah. So, karon, senator, bubarog ko, ingo ko, I have a question here. And this addresses one of the concerns of a senator whom I cannot mention. But he is participating in this proceedings, in this impeachment trial. Now, Pwede dili. Karon si Jinggoy Estrada kay suspended siya 90 days. Pag humang 90 days, he is still a senator again. Yes. That means he can still vote. pero ang question mo diya, sir, ha? Oh. Once suspended siya, ang gingon sa Nigang Bayan, suspended siya for 90 days as a senator. Yes. Makuyog ba ang iyang pagkasenador sa pagbotar? Dili magod kay ang purpose As a judge. ang gibuhat nila, gisuspenso nila ang ilang pagka-senator. Therefore, by conclusion, since you're no longer a senator, Di ka kabotar. dili gyud ka kabutar. Kulang na lang mo ingon ng Sandigan Bayan, pati yung office mo isirado mo.
Kay ang punto maguna na, giingon maguna sa Supreme Court, Miriam Defensor versus kuano nga Miriam Defensor na versus the Sandigan Bayan. Ingon ang Sandigan Bayan, this is an administrative. Yes, of course. Oh. Kaning sa kuan sa Senado nga to sanction, to suspend or to expel a senator is Admin gapon. dili na admin. Unsa na? Kuan gyud na siya, kanang silot gyud na siya. Penalty. It's really a penalty. The other one, muna lusot sa Supreme Court, muna gitugtan ng Sandigan Bayan can suspend a senator. Ako, please revisit that aspect. Pero ang akong punto, they should be allowed to vote by notary. Notary kuan nga. Maski wala sila didto. Now, if they're not present, then Pero they'll si vote. Bato nagtago, sir. Ha? Kisa may nagnotaryo ano, di nagkita gin mo si Bato? Oh, nagkita. Subscribe and sworn to before you? Pag umay, patawag sa NBI. Nasaan na si Bato? Hindi ko alam, sir. Nagpakita sa akin bigla. May pinanotaryo. Hindi ninotarize ko. Nasaan na siya ngayon? Ewan ko. Ano tayo oras, sir, pagkandidot sa... Sir, hopefully, ha, naapamatay, dagan pataglunis. I hope ka. Ako pasalamat na nga. Gikan ni sa mga sources nga, suod ni mo. Ang daghang nag-invite ni mo, ani pong mga orasa nga, himuon ka ditong explainer. Salamat kayo, sir, ha? Salamat, Priority gini mo di YKC. Nag-conflict man eh. Salamat kay Ako umigo siya. Ano ba na mo, Sir Eric, kada Lunes, nga amo itong imbitar. Yun siya, naamang conflict. Salamat kay Sir, ha? Salamat kay Sir. Basta DYKC. Salamat kayo. Thank you, thank you. Si Sir Eric Espina, anak ni kanhi Senador Rene Espina. O niya, Na dili kawatan. wa gyud ko kadungog sagan. Wala gyud na duhig. Kanang dalan sa Colon, sa Birama, akong papa nagsimento. Ang kadaghanan sa dalan nagpa-asfalto sa Cebu. Wala mo nadungog nga kawat. Kay ngano, unsa may gigamit? Provincial Engineers Office. Walay bidding. Admin. Walay bidding. Why man sa gyud? Sukad pa sa una until now. I don't know, ano ni po sa kinahas politika, Sir Eric. Historiano tayo. Salamat, Sir Eric.